sa kaawit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bubong. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nagmamahal kahit bawal. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Tagum City. Ang ito man tatampo nagdasangan nga Bubong. Recorded by X Thunder Gaming. Bay Bubong, nabaw na ba kas balita? Ha? Mas may balita do. Naabot na ba yung sinininggikan sa Cebu? Pagtarong ba? Tinuod lagi. Matay, ni samot na ba siya kagwapa bay? Mo ba? Ako inya tong suruyon sa ilabay. Kay dugay nang iming wa magkita. Kumusta naman kaning uy? Gwapa lang gihapon. Nisamot magkagagwapa ning nga niadto kag Cebu. Uy, buyag in taon bong ha, Bernes na baga hapon. Nya, mubalik pag kag Cebu. Na, murag dili na bong uy. Kaya dili na masugot sila sa mama. Nya, magminyo na lang ka. Aw, og na yung mga sawa. Mga sawa na lang ko nimo. Unsa? Nya, saman, nagkita na mo, nining? O bay, Nya, subitan ni mo. igwapa siya samot bay. Yaingnan bitati ka. Nga misamot siya kagwapa. Nya, wakay plano nga panguya ba na? Nagplano bito ko bay. Aw, kung mauna, panguya bidayon. Kay pa siya ba yun, maunhan ka sa uban? Abi na kong sikin sinangita na ako. Ikaw mo gaday ni Bong. Wa ako makasamok ni Maning. Wa man. Wa man sa ko'y buhaton. Okay ra nimo nga ako kang samukon. Okay ra, uy. Uy, naon sa di ka? Seryoso lagi ka? Sinay tabo ni mo? Naunta ko isulti nimo. Unsa man na, Bong? Di ka masuko. Nga nang masuko man ko nga, dili man ka na binuang. Di ka masuko kung moingon ko nimo nga Ning, I love you. Bubong. Mao na ning. Mahal ti ka. Sa una ra man ko ganahan kay nimo. Sa una pa gali unta ko gustong manguyab nimo pero niadto nam kag Cebu. May chance ka ko nimo ning. Ako pa nang hauna-unaon, Bong, ha? Nakalitan na to ba yun? Mura magdili masugot si Nining nako bay. Ayaw lang pagkawaas paglaom, God. Sige, follow up. Sugton ra lagi ka, ana. Ning, kumusta naman akong giingon nimo? Kuan, Bong. Taod-taod naman gyud ko nga nanguyab nimo. O abay gid ka maluoy na ko nimo. Ang tinuod, Bong. Naluoy naman yung kunin mo. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O, Bong. Uyab na ta. Salamat ning. Salamat gyud kayo. Kainan bitaw ti ka nga sugton ra ka, ana. Lipay sa kay ko bitaw bay. Gisugot akong Nining bay. Nilipaya sa ko. Ha? Lipaya ko. Way tagay diha. Aw! Si tagay boy. Nakauyab naman ka.
Lipay-lipay sa ta, di kay ikaw rin malipay na unsa man siya eh. Tagay-tagay to. Ikaw yun, oh. Dali na. Mag-inom da. Ah. Mainom di ka. Kin, ni. Ano ba? Maayo kay ni anak ka, Bong. Ano mo di, ma? Nanawag ang imong maguwang ato sa Cebu. Paadtoon ka niya kay naa siya'y trabaho nga pasudlan nimo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Kung mauna, magkalagyo di ta ini. O, gini may tabo ning kay. Kinang namin gid nga moadto og Cebu. Kay di man mahimo nga akong balibaran sa kuya ko. Sige, Kod. Unya ka sama ka mo balik din eh. Uwa pa ko may bawning. O, sige lang. Manawag raon niya ko nimo. Ayaw ba yung pangitaglain dito ha? Uy, di gina may tabo ning no. Kay love to kay ka. Salamat, Bong. Ning, pabuta biya gid ko ning ha. Kay nibalik na ko, magminyo na ta. O, Bong. Magpaabot ko nimo. Salamat ning. I love you ning. I love you too, Bong. Kamingaw biya sa pagkipati eh. Nalayo ko ni Nining. Eh, pero sige lang. Ako lang ni Antuson. Kaya kung makatigom na unya ko, magminyo na gaming Nining. Kumusta naman ka diya? Mingawin taon kaayon ni mo. Ako sab ning mingaw kay ko nimo. Unya, wa ka ka mangitaglain diha. Layo ba ako ni mo? Uy, huwag yung taon ning no. Kay ikaw ra ang pirming niya sa kong nahuna ning. Salamat, Bong. Ha? Unsay Cebu? Mauna, Bong. Muana kong Cebu. Dadon mo ko sa komika. Manarbaho mi diha. Yes! May noon na magkita ta diri. Talipay sa bitaw ko, Bong, kay gimingaw, nagit kaayo ko ni mo. Oh. Ning, magpaabot gid ko nimo diri. Nganong gidaman ko nimo ining kamay nga kwarto. May dinig kay uy makadisturbo na to. Ning, mingaw na kay ko nimo ning. Ning. Ikaw ha? Nakuha gid nimo akong pagkababae ta. Sorry. Wa saon nga. Wa magud ko makapugong sa kong gibati nimo ning. Unya, unsa may plano nimo ron? Manarbaho lang una taning. Ug kun makatigom na ta, mamauli ta sa ato aron magminyo ta. Unsa man si Nining? Unsa man siya? Nga di naman mo reply sa mga chat. Di sa mo to bagong tawagan. Sige, lang ginakong kontak, be. Hangtod nga iya kong tubagon. Bong, Salamat itaon nga nito bag nagitaning. Naunsam di ka. Ganun di naman ka mo reply na ako. kalimtin ako, Bong. Ning, naunsa di ka? Unsa may netabo ni mo, ha? Oh, Ning? Nihilak mo ka diha. Ning, magkita tabi. Aron magka-istorya tag maayo. Unsa man gid problema nimo, ha? Anong naghilak man ka sa akong pagpanawag nimo ganiha? Dili na ko agay nimo, Bong. Naunsam di ka? Gisuot ko sa pag-umangkot sa tag-iya sa boarding house ka akong gipuyan. Ug nakuha niya ang akong pagkababae. Unsa? Ug ang gusto sa iyang iyaan. Nga minyoon mi. Kinuo ko. Maong kalimti na lang ko, Bong. Dili. Di ko masugot nga maadto ka sa laining. Di
Di ko ana. O kung sa may bubuhaton. Ha? Minyaunon naman ko. Nga naman eh. Ha? Nga naman nakagusto ba ka sa lalaki nga nakahilabot nimo? Uha. O kung mauna, ipalayo ta ka sa lalaki nga nakahilabot nimo. Unsa? Karon dayon. Mamauli ta. Ug adto ta magpakasal. Bong. Pinili ko iwasan ka. Bisan pa man sa akong nasayran nga may lang lalaki nga nakahilabot ni Nining, wa ko kiniig sa payan. Na mauli mi sa amo, aron magminyo mi. Ug sa pagkakaron, may umaabot naming anak. Dinin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Arimin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Bobong nga taga Tagum City uban sa awit ngayong kapangayo. Awit yung naguluhan, nagmamahal kahit bawal. Nagmamahal ako sa'yo. Ang mga kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tolomanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapina. Tumatagal sa akin lahat.